maya ug manag kalipat. Salmo 118:24. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi. Pahanuna igsuon ug dunganan nato ang mga awit sa pagdayeg niini nga adlaw sa Dios. Maluluyoy nga Amahan, gidayeg kanamo og salamat sa tanan nga panalangin nga gihatag mo kanamo. Ginoo, luwasa kami sa mga lain-laing daotan, sa pang-adlaw-adlaw namong pangmatngon. Tabangi usab ang mga tawo nga nakigbisog sa kalibutan mong pandemya nga giatubang sa kalibutan karon. Kini mao gipangayo pinaagi kang Hesukristo, imong buntong anak, buhi ug hari uban kanimo nga nag-ingon, Amahan namo nga anaa ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, maghari ka kanimo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Sama nga gituman kini didto sa langit. Gihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa daotan, kay ang imong gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagpamanang-manang magadayog ako, dalaygon si Jesus. Sa buhat pagampo, muduol kaniya, dalaygon si Jesus. Ang gabi imuhayag adlaw mo abot, dalaygon si Jesus. Gahom sa kangit-ngit, mahadlok kaniya, dalaygon si Jesus. Sa langit nung himaya ang huning matahom, dalaygon si Jesus. Dagat kawanangan, mag-awit ang tanan, dalaygon si Jesus. Samtang may kinabuhi, mag-aawit ako, dalaygon si Jesus. Ang alawiton ko sa panahong tanan, dalaygon si Jesus. Maayong buntag sa tanan. Nahuman na gid ang election, no? So atong iampo sa Ginoo nga
maghapsay o magmalampuson o hinaot pa nga kani mga napili nato ng mga leader maoy mopatigayon sa atohang nasod kauban ang balaang espiritu ang mga giya kanila. Ug atong basahon ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 34 hangtod sa 46. Diri miingon, apan sa pagkadungog sa mga Fariseo nga napahilom niya ang mga Saduseyo, sila na nagtapok. Ug usa kanila nga batid sa kasuguan, magipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Miingon siya, magtutudlo, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan? Ug si Jesus miingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug ang unang sugo. Ug ang ikaduha sulusama ra nga mao kini, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Ug samtang nagkatapok ang mga Fariseo, kanila si Jesus may gipangutana. Nga nag-ingon, unsa may inyong paghuna-huna mahitungod kang Kristo? Kang kinsa man siyang anak? Sila mitubag kaniya, anak siya ni David. Miingon kanila, nan, ngano man labgi nga si David dinasig sa espiritu, nagtawag man kaniya nga Ginoo. Sa iyang pag-ingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod igabutang ko ang imong mga kaaway diha sa ilalom sa imong mga tiil. Kung si David nagtawag kaniya nga Ginoo, unsaon man niya pagkahimong anak ni David? Ug walay nakatubag kaniyag bisan usa na lang kapulong ug sukad ni adtong adlaw, wala nay nangahas pa sa paghimog mga pagpangutana kaniya. Dalaygon ang Dios sa pagbasa sa iyang balaan nga pulong magampay.
labing balaan o gamhanan nga Dios. Daghan kayong salamat sa imong panalangin. Salamat kaayo sa pagtudlo kanamo nga ang among pagsalig amo lang yung i-focus diha kanimo. Ug salamat Ginoo sa kani nga higayon nga imong gihatag sa imong humble servant nga makashare sa imong message ngadto sa iyang katawan. Hinunoa, amahan, gabaye, gamita ang baba sa imong sulugoon. Haron ang imong mensahe mapaabot yun sa imong katawhan. Amen. Dalaygon ang Dios. Dako kay akong pasalamat nga natagaan kong oportunidad nga ma-share ang gospel sa katawhan. So, bitaw nun, bago lang nahuman ang eleksyon. Daghang kagubot, daghang mga yaw-yaw, diha, labi na sa social media, atong ma-observe yun, kanang batuhay o kaning mga malaway nga mga pulong sa kampo sa isa, sa pula, sa kampo sa pink. Apan ang pinaka-alarming gyud sa tanan, katong mga post sa mga kabatanunan. Kaning pagpadayag na tinuod ba gyud ang Dios? O kung tinuod ang Dios, unta daw ipadaog ang ilang kandidato. So sad to say nga ing-ani na ang batayan, ing-ani na ang pagpamati, ing-ani na ang feeling sa mga kabatanunan sa atong Ginoo. There is a doubt. There are doubts actually. Ug asa man ni nagikan? Angay ba natong basulon ang mga kabatanunan? Kung nganong ing-ani na lang ang ilang pagtuo, ing-ani na lang kababaw ang ilang mga pagtuo. So sulayan nato himayon kani nga bersikulo kani sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 34 hangtod sa 46. So ingon diri aduna toy kuan kani ganing mga magbabalaod. Oh. Imagine nimo diri sa 34 sa 34 pagkadungog nila, apan pagkadungog sa mga Fariseo nga napahilom niya ang mga Saduseo. So unsa ilang gibuhat na nagtapok sila. Para unsa? Aron badaygon ang Ginoo? Wala. Ilang gitestingan ang Ginoo. Nganong gitestingan nila ang Ginoo? Unsay nag-udyok kanila nga ilang sulayan ang Ginoo? Mao kanay ginatawag nga doubt. Ug sa binisaya pa pagduda. Kay kung wala pa kini sila'y pagduda, dili na sila mangutana. So kana palang daan ato na siyang pamalandungan nga kato sila mismo katong magbabalaod. Nakabalo na sila nga ang kanang balaod gikan kana sa Ginoo. Gikan kana sa iyahang great commandment. Ug unsa man kato higugmaa ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong hunahuna. Mao gyud na ang basihan sa paghimo sa balaod sa una pang panahon. Pero sa pag-abot ni Jesus, aduna sila'y question. Aduna sila'y doubt whether or not kani ba siya mao ba ni Ginoo. So ila yung ginasulayan. Sama ra pud ni atong mga kabataan nga nagpost. Kung tinud-anay nga naay Dios, madahog ang akong kandidato. Sakit pamalandungon kung ikaw si Kristo. Inganaon ka, pagsulay sa imong katawhan. Inganaon ka pag-dare. So, unsay iyang pamati.
murag nakaloko kaayo ta sa iya. Ato siyang gimaliit. Baba atong pagtanaw sa iya. Nga buot huna-hunaon ang Dios, si Hesus Kristo, nagpalansang sa krus para aron. So, sakit kay pamalandungon kung kita, halimbawa, kita si Kristo, tapos inganaon ta pagmak sa imong katawhan. Murag, kung kita pa lang na, dili na to halos madawat. Kung buot hunaon si Kristo, nibaba diri sa kalibutan, nagpakamatay, aron lang maluwas ta sa atong mga sala. Unya mo ni atong igabahos. Apan dili na mao atong punto karon. Nganong naa maning doubt? Asa man ni nagikan ng doubt? O kaning pagduda. So kaning doubt, moabot ni siya bisan kato sa mga tao nga dako na kaay pagsalig sa Ginoo. Nga for the longest time, nagasunod sila sa mando sa Ginoo. Dili nato na ikalimod na bisan kita nga very strong na og faith sa Ginoo, dili ta maabtan o dili ta madalaan ning pagduda. Kay nga naman, kaning pagduda, isa kini kahinagiban nga gigamit sa kaaway aron mapukan ang atong pagsalig, ang atong faith, ang atong pagtuo diha sa Ginoo. So example lang ani katong mga magbabalaod sa unang panahon nga bisan kabalo na sila sa Great Commandment, ila gihapong gisulayan si Kristo. Kay tuod man, gusto nila ma-prove whether or not kaning Kristo ba nga naa silang atubangay, nga naa kauban nila, maubag yun ang Diyos o kabalo ba yun ni siya sa balaod. And to cut the story short, nahibalo ang Ginoo, nahibalo si Jesus kung unsa ang balaod. Kay nga naman, siya ang Diyos. So, unsa iyang giingon? Unsa iyang tubag sa pangutana sa iya, ha? Diri makita sa 36, ana siya, miingon siya. Asa 37, ningon siya. Ug si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong una-una. Ug dili lang kay kana ang sugo sa Ginoo, ang ikaduha nga sugo mao ang higugma ang imong silingan sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. So, kato palang daan, kana makita nato sa, i-compare nato sa mga panghitabo karon sa social media. Very kanang blatant na jud kaayo. Ang very expressive na jud kaayo ang mga katawhan sa ilahang disbelief, sa ilahang pagkawalay, pagsalig sa Ginoo. Ug ingon man ana, ang duha ka sugo, ang paghigugma sa Ginoo ug ang paghigugma sa tao, ila nang gipakyas. Kana ang gusto natong masabtan, asa man gyud na nagikan, nga naman gyud kana siya, nagapanghitabo man na siya sa ato karon, na despite the fact nga aduna na kitay Biblia, aduna na kitay mga mission and evangelism nga nagapakailat sa gospel sa Ginoo. Nga naman, nga bisan pag sa internet, aduna may nagapost, bisag ako nagapost ko about sa sugo sa Ginoo, about sa gospel. Pero ngano hantod karon aduna may dili nagatuo nga adunay Dios. Nganong aduna may nagaduda nga si Jesus mao ang Dios. Dali lang kana siya tubagon. Tungod kay kita naapata sa kalibutan. Manuluyon namo nga Dios, Amahan nga langitnon,
Ipaabot namo kanimo niini nga adlaw ang among hiniusa nga pagdayeg ug pagpasalamat. Taliwala o Dios sa unsa man nga kahimtang nga naa kami karon. Niini nga adlaw o Dios, tuguti nga padayon among sination ang imuhang presensya pinaagi sa imuhang balang espiritu samtang makiduyog kami niini nga pagsimba. Kung asa man nga dapit siya ang matag usa diha sa iyang nahimutangan, pasinati ang Ginoo sa imong gahom o sa imong pagdasig. Nini nga adlaw o Dios, among ipasalamatan ang libre nga ginhawa nga imuhang padayon nga gisalig dinhi kanamo. Salamat sa kusog nga imong gibag-o. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Ug salamat bisan sa mga balatian, sa mga pagsulay, sa kasamtangan, kasinatian na kami, ikaw o Diyos, among ipasalamatan. Nini nga adlaw, magapamalandong kami sa imong pulong, pinaagi sa imong alagad nga gipadala. Gamhi siya, aron dinhi kanamo, mapadayag ang imong mensahe, taliwala sa mga challenges nga among ginaatubang. Kanimo o Diyos, among ipaabot ang among mga pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi, sa mga panalangin nga imong gibuo. Kung ini nga adlaw, tuguti nga among ipabot usab kanimo ang among mga pag-ampo diha sa nagkalahi-lahi nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Duawa ang among mga kaigsunan na mahal nga langitnon nga naa sa mga balatian, nakakaroon sa ilang mga higdaanan. Ipaabot nganha kanila ang tubag sa ilang mga pag-ampo ingon man sa ilang mga mahal, alang sa kaayuhan, alang sa kalig-on o alang sa kadasig. Nakikiusa-usab kami sa tibuok nga kalibutan, alang sa imuhang padayon nga paghatag sa imong proteksyon sa matag usa ka tawo gikan sa virus nga naa sa among panahon karon. Ilabi na o Dios ni adtong mga katawhan nga nagapangalagad diha sa balay tambalanan isip mga frontliner namo sa panglawas. Gidala namo sila sa among mga pag-ampo alang sa imuhang paglig-on. Kauban sa ilang mga panimalay, din sila nagagikan, mga dasig usab kanila ni ana nga trabaho nga naa sila. Mga tao karon nga naa sa kasubo, ihatag Ginoo ang imong paghupay diha sa ilang mga kasing-kasing, nagibati og kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi, nga wala nakalampas sa unsang nga kasinatian na naa kami karon. Ginoong Diyos, itugyan namo kanimo ang matag panimalay diha sa nagkalahi-lahi nga mga kasinatian alang sa imong pagdasig, sa imong paglig-on, bisan sa imuhang pagsangkap. Ug itugyan namo ang padayon nga mga pag-ampo alang sa proteksyon sa matag membro sa among panimalay. Salamat nga kining imong buluhaton nagapadayon. Salamat sa mga tawo nga imong instrumento aron dinha kanila, Ginoo, mapadayag ang imong mensahe nganhi sa among taliwala. Ug tuguti nga kini nga buluhaton, mahimo yung instrumento alang sa paglig-on, pagdasig ug paghamtong, pagtubo sa among relasyon diha kanimo, bisan pa ug naa kami niining panahon nga talagsaon. Kini o Diyos ang among pag-ampo, diha kanimo among ibalik ang dungog ug himaya pinagi kang Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.
sa tanang dakna, bantayi o Diyos. Among ihatag ang kalinaw mo sa umalabot nga kagabihon, sa katalagman ug kangitngitan, mga anak mo ubani o Diyos. Among ihatag ang kalinaw mo sa tibuok namong kinabuhi, hangtod nga tawgon mo kaming tanan ngadto sa imong kahimayaan. Magampo kita, dalaygon og silimbahon ng mga Dios. Salamat sa kigayunan na nakahimo kami sa pagpakigduyog, sa pagsimba, busa o Dios sa tanan nga mga gumunha pugitabo sa kinabuhi. Among ipangayo kanunay ang imong pag-uban kanamo sa tanang panahon. Kining tanan among isalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Ang panalangin sa Dios Amahan, Anak ug sa balaang Espiritu maanaa kaninyo karon ug sa tanan nga panahon.